mga una. Manok lagi marali-dali guys. Okay, barato. Ting mahal ang serve sa Andrea. Hi! Hello! I hate this one. Hello! Halawa guys ha. Luto ka siya sa gawas. Awa, luto ka siya sa gawas. Luto ka siya sa gawas. Pero, hilaw sa ilalong. Ay! Hindi pa ko ganahag. Hindi ko ganahag yung ani. Last moment. Papaita man. Sayang sa akong 20. Sayang kaya akong 20. Yun ako siya makaon kay. Hindi ko ganahan og maingani pa guys. Oh. Hindi ko ganahan. Kaya feel na ko hilaw. Lasmuhan ko. Sayang kaya akong 20. Akong isula kay kanina lang. Panit. Paita. Sayang sa akong 20.